tatafluraw. Ay nawaw. Sa nga ribo mo tayaw awat mo ani sitaw. Dayta lang rutin na ba ati akwartak, tata? Ay kung nootsin talati pay Adam. Awang nga road. Las dayto yun akwartak. Ay kwa awanan. Naibusan ti baryak. Agpapada kayo mo it asag sa sangaribo ti kwartayaw. Kasanong road daytan, tata? Talagang awang baryak. Sige. Uray libre pa ila ti playtime. Hanggang tumulong kang agdiskarga kadagiti karga ti pasahiros. Ay, nawaw. Ay, agyaman na alaunay, tata. Isubli ko ito isang ribaw. Ne, mayat matiisam mo, anisito kasinsen. Awan talibre ti playtag. Apay man? Kastoy nga main. Nagluga na kini tata Floraw. Ket sa nga ribo ti inyawak kaw. Diyak mo ekspektaran nga awang baryana. Kunak, ano ilistaan na nga utang ko? Inlibre na mo time. Malugi mat ni Tata Floro. Ano kasta? Sa nabali at tinulungak mo na nang idiskarga iti karga na. Nuapay nga minadi ka nagpabarya ije sentro Nasayat kit di Tanon na ilibre ti plitay. Isunto man ti aramidak inton maminsan. Tapno makalibre akto manan. Anya? Raw, lakay. Saan ka din ngayon bagam kanyak? Anapon no ti Chip Itay. Ewan mait. Apay aya. Lukas tanga raw, kurang to inyawat mo akwarta kanyak. Dan sabay, ti sana nagplite. Ay, wan. Jakon sininger niya ni Sito di talaod. Tabuo sa nga ribo ti kwartana. Na, ilistam ko ba nga utang na Inlibre kaon. Sa nabalay, tinulungan na ka nang idiskarga iti karga. Kanayon samot abuaw, tiyaw awat na tunggalag plitay. Saan ba't? Ita lang ngayon libre. Awan nga bin pagparyak, tasag sa sangaribo mo ti kwarta ti daduma pa sa hirap. Kasanaw no agruam, kaulitin nanto man ang tapno makalibray. Ay nawaw. Ay saan ba't siguro? Ita niya kumaga po nga aramidin naman ang tikasta. Ay nawaw. Hanyag ay nakasupot nga iniga Marilebe. Hey, coins, maray. Ay nawaw. Anuam ti coins, maray. Ay, basta. At damay ti pangusara, maray. Sapay madlaw na dagsan, maray. Ay, tali maribaw, tiin pabariyak, maray. Anya? Naimbag ko nam datin na urnong a coins di tatersina. Nuan mga min, ati ha bariya, maray. Hey, secret ko pa'y laang amaray. Sana mabaling nga ibagakan ka. Alagarod, maray. Agpatuloy akmatan. San ba't gaya man nagbiyahe nila kay Mau? Ay, wen, kuding na ita, maray. Ay nawaw. Anya day tanadagsan na binagkat mo mat, bakit? Yan niya kumapay ngay. Coins, asag pipiso ba gitaw? Ay, anuam ti adu a coins. Ay, kat pagbariyam dagita, kadigiti pasahiros mo intun bigat. Ha? Ay, unay kan. Tangay ko nam, abuo, ti baybayad dagiti pasaherom. Siya kon, tinagsapol iti coins, tapno adalaang ti pagsuplem. Ha, kita uklaang man. Ay, di mo ibaga, nga itugot ko amin day ta accounts intong bigat. Katwan tapno always ready. 5,000 amin day tao, lakat. Ay, nagdagsan ka nga wawitin day tan. Ay, nasayatan ti kastaw, tapno mabaryaam dagiti lokaw a pasahirom. Naglalo pa'y day ta nga anisitaw, kas lamang ti-trip may. Abangan no, agpasentro manay kat buo asa nga ribo ti yawat na kin ka. O di saan mo manay na mabaryaan no ka.
Ay, saan mo't siguro agagara ti kasjay? Awanan ti adu asao. Alaam da ito'y accounts. Tapno adda pagpariyam. Awan ka dito nang i-reserve iti front seat, Tata Floro? Ay, awan pa piya. Ay, ag-francit kan Ay, one man tapno sa anak ka maipipit. Sigurado nga aduman ng ti karga dagiti kalugaran tayo. Bala, awan pa rikaw. Ingkalatay di sangon no kaya maw. Ay, agyaman naklaunay, Tata. Ay, awan pagyamanam, tagbayad ka mo. Tapadasag mamati ag front seat. Ay nawaw, anya to'y nakasupot ang nadagsan dito'y Tata Floro. Barbarya samat. Ay, kwa, for emergency purposes dayta. Emergency purposes. Wan, dayta, ti barya ka dagiti pasahiros kaw. Katno puro ako hinsmat, Tata. Isu nga road, tiyada. Aywan, nalagip ko. Si putam anisito akasinsin ko, Tata. Libre ti kayat dayjay. Naibaga na nga inlibrem kano iti pamasahe na idi na minsan. Iso a plano naman ang asa nga ribo ti iyawat na inton sumarunong aglugan ken ka. Aya, Naimbag man ta na panunot mo ti magnitugot iti ado a coins. Isunto ti isuklim ken kwa na no sa nga ribo man ang tiyawat na, Tata. Tapno saan nga agruam dayjay a tao. ay, nadagsay na mabagbag ka to ikaw yung bakit. Ay, nawaw. Kaslasan mo't anak sayan, lakay. Wala ta exact amount mo ti bayad dagiti pasahero kitay. Aya, ni anasito ngay. Saan ang nagpabagyaw? Awang bag. Inton sumarno alawas siguro maneng. Win tatalaga para ken kwa na dagita accounts. Narigat no agruam. Amo kontis style na jay at tao kay. Ambangan mo no ako ngat no coins ti isuklik kan kwada. Anya kumaga pa. Kwarta mo lata dayta. Idulin mo pa nga ron ta erwar inton bigat manan. Ambangan no takawin da no ibatik iti jeb. Ang mga nood dati buwas ang ribom dita, nanang. Ano maya ti buo asa nga ribo anisitaw. Irwar man. Baryaak. Anya? Ang gawaan nyo at ang mga numaladawak itilakad ka, Sigurado alumabas ti jeep ni Tata Floro inton madamdama. Apay nga minamasapol nga ipabuom. Kay sumal lang nga igastos mau. Ay na, kasapula nga ron ti buo asang ribaw. Saan ka maawatan, anisito? Mabidlaan, talag ti pitaka. Ay, si kamagay ang piyakanakan. Anya nga iteraramidam dito'y balay. Ay, umay kayo lang padigwan, antibitang. Ay, nawaw. Ay, kagyaman naklaunay akaanakan. Sigurado ang magustuhan niyo dayto'y, anti. Tinola ko naman. Ay, gayam. Kaslaawan mat ni kasinsin anisito. Nagpabagyo manan akaanakan. Agsingir samat manan, anti. Ay, wag. Lumayag ti presyo tinatang. Ada siguro masingir na. Di pa kasdawak lang. Itay ka. Impabuo na ti kwarta na kanyak. Anya? Jak man amoy ti dayjay kasinsin mo, piya. Kaslaam mok ti plano na, anti. Anya kumangay. Impabuo na ti kwarta na tapno may libre man ng tiplete na no awan ti pagbarya ni Tata Floro. Ay naglukon! Ay, marikrik na ako na sa ngaribon sa manantiyawat ni Anisito kanyak inton madamdama. Ay, kuston sa tiatap ni bakit kaw. Kenti na ibagay ni Pia kanyak, hindi na minsan nga daw. Tata, bayadak to ti pamasahig inton malam. Di ka madanagan tag subliak mutlaan. Uwan na, okay lang ba kanyak?
Sigurad mo lang nga exact amount ti hawat mo. Tanog mo umanan na sa nga ribo ti kwartam. Sigurado nga agbabawi ka. Ne, tata, okay lang ko na ayaw. Hanggang nakaisam kay matamang kitkita kanya. Apay, Ay, awan. anda ka di rugit itirubak, tata. Ay, kwa, awan. Andala na lagip ko. Ay, ikaki din no dapay lakad mo tapno malpasan. Plitek, tata Floro. Ay, kunakon kay. Buo asa nga ribo man ang tiawat mo ni sitaw. Awan ka di man ang tipagbaryam, tata. Ay, adan! Ay, nasaya nga rin do kasta. Urayang blabit ti sukli ti sa nga ribo wine. Wala, tata. Sa anak pa imot abumaba. Narigat nga min no agbarya at agmanmaniho akbaraw. Ang mga numaksidinti tayaw. Well, tata. Take your time. Anda, gaya mong barya ni Tata Flora. Ay, sayang ah. Kung ano makalibre ang panay. Ay, nawaw! Anya kayo dito, bilbilangan Tata Flora. Ay. Barbarian samay. Maguri ka. Ato yan ti suklen. Ay, nawaw! Apay, nagadumutin! Awatan mo ata ni nagdagsain. Barbarya mga aming. Apay, awan na duma. Ano samday tantay so tiyanda? Hindi tatamay. Kas laluklukwin na. Saan mo Talaga lang nga barbarya tiyanda. Naimbag ko ng taanda coins nga intugot ka. Ay, kasano nga may bulsa day tangay. Ita, si kamot tadang panikaot. Ay, nawaw. Saan man ngamin amasapol nga ibulsam? Igabama, tinapatag ko na itad ko ti suklit. Oh, si kamot ti masabat ko dito'y dalan kasinsin. Anya kay ta nakasupot nga iganam. Barbarya nga ron. Pugtuak. Barbaryat inted ni Tata Floro asuklim saan ka day? Ay, masuro na. Kasano nga may bulsa mo day toy. Unakon ka. Nananata katawanak pa ilang kasinsin. Kunam siguro manan ang makalibre kay tipleti nga malas mo tadamat tan barya ni Tata Floro. Nakababay ni tay kahit. Kasla pa'y makakatawa na giti pa ka pa sa hirap. Basol mo matlaang Apay nga min abo asa nga ribo tiyaw awat mo kani Tata Floro. Narikna na siguro nga igagagara mon, iso abim malas man. Nakita ka nagpabagyaw ni Anisita. Apay lakay, siga ka day tinagluganan na. Ewan, Kay, as usual, buo man na sa nga ribo ti awat na. Husto ti atap mo, bakit? Kan, tinaibagan ni Pia kanyak iday. Kaya naman natin makalibre. da, ay nawaw. Ay, naibaglangan. Tanda jay coins anadiskitar mo. Iso, timbaryak. Naibagamila ni Pia kanyak ti plano na. Kuna na siguro ang makalusot manay. Makakatawa nga ron itay. Ay na, agkaling ita na nangawat iti sukli na nakasupo. Dayta atigan naman ti tao akas lamang luklukaw. Kaya't na ti makalibre. Ang malas na ta nakasagana kan lakay. Madakaw na ni Sitaw. Ay nawaw. Apay akas tatilangam. Kasla damanan ka apam. Masurunak iti day dya Tata Floro. Anyat na pasama kaya. Kitain niyo matintin na suklik. Coin sa amin. Kasano ang may bulsa day tangay. Anya? Nasaya at kit di Tapno ada nakasagana pag playtime into nagpabagyo ka manain. Oho, sana yun. Diya ako naglugan iti jeep na. Apaya na pudot ti ulom kwarta mo ilaang mo dayta. Kwartangam sagpipisaw. Saan ka di aplanadom ti amin tapno makalibre ka no awan ti pagbarya ti driver.
Nakarik na siguro mata, di so ang nagitugot iti coins. Ay, apa. Nakababain. Inton sumarunaw, di ka ngamin agarame, di ti kalukwan. Ay, nawaw! Di ka agaramid iti kalukwan, pletem kat bayadam, tapno padam atao kat maragsakan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Anday ko, bulag ka ka di, ha? Nagdakkelan tamatam, ngam di mo makita ti pagpagnaam. Pasensya ka na, miss. Ay, missis. Sorry, Diyak mo yung gagara, ti panakadong parkukan ka. Ha? Inton maminsan, kita ang tidalan mo. Saan kat aday takit din ag cellphone ti kukuem amagmag na. Wen. Pasensya kan. Kita animbag tidalan mo, tapno di ka makasakit iti padam a tao. Di kagdanag, ta sana na maulit. Kat ulit agtakid daw iti pasensya. Talaga jak ing gagara, ti panakadong parkukan ka. Pasensya. Inggagarang ti diyan. Ay, surukot. Ay nawaw, nagsungit ang dadya babae. Nagpintas pa yung mga rod. Itakla makita dadya. Dayo nga ta dito yung lugar may. Ay, nagmayat kat ko man apatiltilan. Nakasupsuplada. Nagpasensya lang nga rodin ka dapay ganas na ngagdayamudom. Nagalas kat yung ugali ng dadya babae. Nagawid ako. Bayak man lagay. Laika! Umay ka man dito, oy! Laika! Apay aya tata. Apay akas na napudot ti ulo yo. Itimpla anak iti kapay. Ah? Anya? Kapi? Kunam tata? Wen, apay, tulang ka. Ay nawaw. Nagbara ti panawan agkapi kayo. Diyos saan akape? Wen. Kumporme ditan. Basta ikanak iti mainom. Darasam. Mabit lang, tay timplaan kayo iti Diyos tata. Ang apay ngamin aya akas lang napudot ti ulo yo. Ada ka di napasamak? Kasano, kada nasabat ko a babae itay. Jak ing gagara ti pan nakadung parkukan ko na. Nagsuriak. Inulit-ulit ko pa'y tinagsuri. Ngam kasta unay nga ungot na. Nagdakkelan ka no ti matak. Ngam jak amo akitaan ti pagpagnaak. Anya? Naa. Ay nawaw. Apay akatawanak. Amangan mat no korsonada na kati babae anak ka din nung parmo, tata. Anya. Ay. Di ka man nagsaumot iti kastalay ka. Amangan no manggag na kaninanang mo. Ni tata nga talaga. Sanda tayon amangag ni nanang. Sa nga pulo atawan matanti na palabas manipod pimusay. Ay. Apay kayat mo pa'y aya. Ti maadan iti may kadwangay na. No bilang anak ko. Apay kit din asaan ngay, tata. Basta lakit din nasingpet, akas iti day ni nanang. Awan parikot kanya. Ay nawaw. Pagbirbiro ka kumamat iti kinasing peti na mga anak ko. Ay panagkunak ka. Saan na mapasamak na ita? Hoy, Ronnie, di mo't kinunak ngaglaba ka. Aldawan, ngam aging ga ita, di ka pala nakalaba. Anyang itar aramidam. Badamdaman to ka di. Bumangon ka ditan aldawan ko na nay. Apay manan aya. Ada ka di manan nakabadtripan nyo. Iso asyak manan ti pagpupudutan nyo. Numakapasurun mo't ita. Makapasurun ti. Adda lalaki anang dungpar kanya, kabayatan ti panagnak nga agturong ijay talipapa. Hay, nakalaslastog. Ay, di ka kumamakyap apa mami ha. Amuyo mat asaan tayo ataga dito eh. Nakababain ka ni Uncle George.
Si kaman mat tidong paranda no di ka makaungat. Sakit ibaga na pa'y laang adi na ingagara. Amang ano talaga di na yung gagara, mami. Ano ti pagsarsaritaan niyo dumpar-dumpar? Ronnie, Sonya, asino tinang dumpar ken asino ti nakadungpar? Ada ka no lalaki ang dungpar ka ni mami. Kabayatan ti ipapan na iji tali pa pa, uncle. Ah, ay kunakman no, logan ti dakdakamaton niyo nakadungpar. Di nantumat nga mingkit kita ang ti pagpagnaan na. Panagkunak kat inggagara na tinangdong par kanya. Basitak siguro iti panagkita na. Nasisingpet na giti tattao dito ay ading ko. No, sino man day ta lalaki? Panagkunakit, di na yung gagara ti panangdungpar na kan ka. Amambok amin na tattao dito ay. Mami, inton maminsan na makitam da dya tao. Agsuri ka ko na, ah. Anya, tasyak pa yan tag sore? Ay saan? Nagswerten ngay no siyak pa'y tag sore. Ha? Naglaingan ngay? Gusto day tanadin ko. Hingkay kiti nagluto, tamabisina kon. Hi, miss. Hello? Siyak gayam ni Ronnie. Ay, syakmat ni Laika. Mabalinti makipagayam kan ka? Katuwan Ang aguray ka. Saan ka ataga dito? Saan ka di? Itakalaang namin ang makita. Well, nagbakasyon kami lang ka ni mami itayan da Uncle George. Kasta ka di? Imbag man ta kinayat yu tinagbakasyon dito ikat nakaborboring. Well nga ron. Ang amita, sana ko naman boring. Tanam amukan, Laika. Anya? Naangaw ka gayam, Ronnie. Pudno ti bagbagak. Sige panawan ka pa'y dito Amangan nga minobirbirukan na ko ni tatang. Ay, sige. Ay, intom maminsan. Ipashare naktuman mo dito yung lugar yo. Katuan dahi talagayam. O sige, panawan ka pa'y dito Sige. Agan-anad ka itidalan mo. Uminom ka lang, pare George. Ado pa'y ti arak. Ag-order ka lang, aginggat kay kayat mo. Ay, katwa na. Mayat-mat kititikas na pa naginom ta, pare. Sagpaminsan. Wala, pare. Occasionally ako nada. Wan! Pare, madamag ko lang. Ti babaya na sabat ko idinaminsan ngal daw. Apay? Kanasino da dya babay? Panagkunakit dayo da dya dito lugar dayo kahit. Ita lang amin na makitak ti ropa na. Nagpintas. Iso na lang ta nalukmag. Angam talaga napintas pare. Nasuplada. Kastaya, pare lando. Uwan pare. Jak mo't inggagara ti pan nakadungpar ko kan ko ana. Gamay na, pirmi ka tungot na kanya kon. Tumukno sa dilangit, tigura na sika. Ha? Ay, agure ka. Ninsamat sunya ka bagis ko tinakdakamatan. Agong ungot ka tasin magpati, di na minsan ngal daw. At ka no lalaki, at dimbong parkan ko anak kabayata na magmagna mapanigi talipapa. Kabagis mo ko na pare. Juan, apay nalipata mo na yan ni Sonya. Amangan mo di mo lang nailasin, talimok magnamin. Ay nawaw. Ay, ni Sonya ay ang agpay suday jay paray. Juan, kinapudno na kit balo mo tanday jay kabsat ko. Agdwatawan mo tayo manipod na tayo asawa na. Sana ya kurso na dami din ni Sonya. Ha? Kaya't mo ka di tayo rito ka. Ay nawaw. Apay, di mo kayat. Kwa, pare George. Nasing pwede kabsat ko. Kan may sa agpada kayo na balo. Ay nawaw. Ni bagam no, kaya't mo tayo bagakon. Ha? Ay, sika talaga pare George. Tila malablabid mo. Sika. Saan nga minan nakabailan ni pare George ti agawid? Ta nalaos ti barrek na. Iso nga intulod kon. Adda siguro dakas apanggap mo anya. Iso abinartek mo ti kapsat ko. Ay nawaw. Mala, iyunag mo kat ipaidam iti sofa. Kalpasan na rumarkan.
Aday ta. Naipaida kong tikabsat mo. Kapay Parilando. Sonya, itin plano tikapay nilando ta pagkapyampay man tikong pare sakbay nga gawin. Anya? Ako pare, saanin? Ija iton balay nga agkapiak. Saan? Agkapiak kunak. Saanin? Inton maminsan ton. Sige, inakon. Manong George. Amom ka di ati lalaki anang itulod kan ka iti kalman dito'y balay. Kat iso ti bagbagak anang dongpar kanyak. Kabayatan ti panagnak nga agturong iyay talipapa. Muwan, di Parilando. Nasingpet na dya tao niya. Inanak ko iti bunyag ti putot na. Balo matanday jay. Parehas kayo. O kat, apay akas ti isang mo manong. Kasladda kayat mo asawa na. Ang mga no kaya't mo ti sutor. Ay pakpakawan manong George. Awan oras ko kadagiti kakastabanag. Kan may sa, jak kayat ti mamartek. No way. Ay, sa paminsan lang nga uminom iti arak ni Parilando. Ay oray pay. Jakon kayat ti makiasawa manong. Aha! Kuno na bladay ta ka bagis. Amom ka day nga day magbaga na may papankan ka. Ha? Anya day tama nung. Makita. Interesado ka. Ay na, di ka nagpalpalikaw pay. Ibagamkit din no anya day ta. Kurso na na nakakanumay. Day tatimbaga na kanya kini agsasyat kami. Ay, adaday mapo. Ay nawaw. Di kag sasawit kasta ka bagis. Ang mga ninto nagangay at tumutin mangitultulod kan ka. Sa di no tinagkapuam lay ka, ken asino ti kaduam. Ha? Tatang? Sa di no tinagkapuam kunak. Kwa tatang. Nagapo kami ijay plaza. Impasyar ko ni Ronnie. Ronnie, iso ti amak. Agmanwak, tata. Kasya na ka ti Diyos, Barok. Kasla itakala makita. Taga-ano ka ngay, met, Barok? Nakabakasyon kami lang itiinak dito'y tata. Ijay kami ayan da Uncle George nga agnanaad. No kasta, nison niya tinanang mo? Juan, siya nga rod. Apay, ada ka di parikot. Akwa, awan ba't? Damdamagak lang. Kat asino mat day ti kadwam, Ronnie. Nilay ka, mami. Anak ni Tata Lando. Agmano ak auntie. Ha? Mami, sumungbat kay tinasayat, ha? Tinak ibabain. Ay, kwa. Kaasyan na ka ti Diyos, balasang ko. Noawanan pa pa nanyo, agawitan. Ado pa'y ti matrabaho ije balay. Bayam ka dilat tanagiti ubing, Sonya, Na, takinid dayan nakiti. Nataermat gayam nilanda. Agawid ta nga ro din, mami. Inton maminsan tumanan. Saka magpasyar ka nilay ka. Na, apay ngay akas na matandarik na. Ay, saan ang mapalinday to? Shh! Mami! Ay, ewan, agawitan. Ala, umay kan, Ronnie. Apay nga ta nakalaglag ang teriknak tungkol makitak ni Sonya. Estos, agayatak sa manina, ina. Apay akas tao na iti panagisem niyo, tatang. Agis-isem kaya. Umay ka kitin. Agawid tamatin, anak ko. Tatang, Aday baga amlay ka. sikan samot ka daybag na kanyak, tatang. Ay nawaw, kanya ko matibaga kaawan. Uy, in love samot to ni tatang ko. Ay nawaw, agtal na ka man tita. Tila madmadlaw mo. Pugtok na niya ti ada iti panunot yo, tatang. Ha? Ni Auntie Sonia niya. Ay, shh! Sardingan naklay ka. Hindi ka pelagtal na dita, mpay-pay suwa kunay. Ni tatang ka talaga. Amuyo, no ni Auntie Sonia ti agbalin amay kadwa nga inak. Umanugot ak adagos, tatang. Makapasa ka ta.
Dahil tijak masungbatan, tatang. Depende siguro dahi tayo ti diskartiyo. Nanya nga tati kasayaatan nga aramidag ay anak ka. Regaluam iti sabong kan chocolate, tatang. Oh, saan nga uso da ita? Tila isursurum bet. Masigurado ka magustuhan na kanyan ti Sonya, tatang. Basta tong palam dagiti ibagakkan ka. Ay nawaw, babakit kin lalakay kami. Pang teenager la dagita nga isursurum anak ka. Da kayo ti makamu, tatang. Ibagbagak lang matno niya ti aramido niyo. Ngam no saan nyo akayat, okay lang. Ay Sonya, sa dino nga iti papanam. Ha? Ay, kuhalan do. Mapanak ijay talipapan. Ay, itulot kan. Total awan ba't papanak. Ha? Ay, kuha. Saan nun, Lando? Nakababain matkan. Kahit asawan agkuyog tan. Mapanak matlaji tali papa. Iso alumugan kan kanyak. Ay, dito'y tricycle ko gayam. No kasta, adamat mapan mo gatangan ijay. Wan, ada. Iso alumugan kan. Agkuyog tan na mapanijay. Hoy, yahoo. Gundaway kung dahi tayo makikuyog kan kwa na. Bayampay lang tayo agur-ure apasahiro si Jilay. Makauray dahi jay. Ay na. Hoy, masapo lang makaiskorak pa'y kanisunyo. Oh, Lando. Napauli magkamatan. Ay, kwa. Ay, gayam, Lando. Pasensya kan ididamot at tinagkita. Ti amok ngamin idi kat talaga nga ingagaram tinangdong parkanyak. Ay, dahi jay? Oh, awanan dahi jay, Sonya. Nalpasan iso lipatan mo. Agyaman nak, Lando. Sakit diya ti dumawat iti pasensyakan ka. Ay na, nakapinpinta sa talaga ni Sonya. Apay nga tamaragrag sa kanak tunggal makitkitak. Ay na, nakalaglag ang tiriknak kan kwa na. Awanin kanyak day Lando. Ay na, agayatak samatan kinilando. Apay ngay akas dumatan tiriknakan kwa na. Diyak matan malapdan. Kasla kayat ko paikit din nga arakupan. Husto ti kinuna ti kabsat ko. Talaga na singpat ni Lando. Sonya, lipatan tanday jay. Nay, umay kakit din Lumugan kan. Intan iji tali papa. Bilang tagaram ni Parilandukan ka. Ang damit lanam naman Sonya. Ha? Ay, kumano. Diyak ka mo Saan mat nga aram kanya ka? Kan may sa amangan no di nakayat day chay. Ngamin, nakalukluk magak mateng. Imbaga nanto pa idi akursunada na ka. Nang runa idi naamuan na balo ka. Kras nakakano idi. Nga magpada kay mateng nga na asawa na iding. Anya? Anya pa ngay timbagbaganakan ka may papan kanyak manong Diyos. Magitam. Kaya't mo butla mamuan. Ay, kuna na pa yung oray na lukmag ka. Kit napintas kalata. Oray ka noon na lukmag ka may bagay kan katikas tabagin. Ay nawaw, pudno ka di dagita nga ibagbagam manong? Wala rod. Anya kumaga pa nga gulbudakin ka. Iso ano arman na ka ni Parlando. Sumbata managos Nasimpad na jay. Iso nga awan to ti pagbabaw ya mading ko. Ni Matlando ti sumungan. Ano, George? Umayat man! Awan ni Manong George, nasa paari mo itay bigat. Ang dumanon ka Ay na, no armanak ni Lando ita. Sumpata ko na adakos. Kwa, kinapod nun sana ni Pari George ti kagarak. No di kat si kaso niya. Ha? Siya ko nam Lando? Uwan, Apa ya siya? numanugot ka ay na, armang kan. Sabong kan chocolate para kan ka. Ay nawaw. Pudno ka di dagita nga ibagbagam, Lando. Uwan. Ada ka dinamdamak. Kwa,
Kinapudno na. Adda kayat ko nga aklunan kan kanan do. Ha? Anya day tason niya? Ay, kuha. Adda matan marikrik nak para kan ka. Lukas ta. Ayatin nakmait. Kaslakas tanalan do. Ay, nawaw. Di kanto agbabawi asyak tinayat mo sunya. Ikarik, ayatan ka iti sub-subrapay. Ngem ti panagayat ko iti bagig. Araminak ti amin akabailak. Tapno magustuhan nak ti anak mo. Kasta akmat iti anak mo, Lando. Ang kasanuta ngay nga ibaga kadag iti anak na ti may papan kadata. Lusyak at awan pare ko ti anak ko. Nasingpet nilay ka. Iso nga amok ang maawatan na. Sa bagay, uray ni Ronnie nga anak ko. Man nakaawat mat day nga ubing. Iso amamati ak amaawatan nakmat. Ay no, I love you, Sonya. I love you too, Lando. Inaw tinagkapam, glaw, anak kaw. Nagpasentro kami iti kumarik, nanang. Anya ti inarami joy jay sentraw. Kinaduak ti kumarik ang nag-apply iti home credit, nanang. Nagan ko ti inusar na. Anya, imanugot ka anagan mo, ti inyutang ti kumarem. Marigatan ngamin nga ag-apply, nanang. Ay nawaw, kita anak kaw. Ang mga nuday tantaw ti pangrugyan ti saan nyo apag kinaawatan iti kumarem. Saan mat siguro, nanang? Daktil ti panagtalag ko iti kumarek. Nanang, relax kayo laeng. Mabayadan to ni Mari Marilyn ti utang na iti home credit. Picturan nakman pa'y brando lakay. Ay nawaw. At damagam ti baro ang cellphone mo ba kay? Clear ti camera day to a cellphone lakay. Iso nga umay ka, tapicturan nakman. Ay nangalama itim bayad mo. Saan ang mabalin ang maamuan ti asawa? A home credit tinagapon ti cellphone ko. Amangan kit dinuadun tumanin ti sa una. Bakay, apa di ka makasungbat? Ay ikwa, lakay. Di mon saludsudan. Sana bale, pasyak mat ti agbayan. Sa anak mat adumawat ken ka. No apay nga binagimbatang kay ti baro. Kat mabalin pa'y matisigo ta cellphone mo Anya nga ingaruod kat na umaakmat. Ken may sa, daanan day jayan niya. Oh, kitain nyo Tamangan numatid-tidan iti kapiday ta cellphone ko nakaparabaw iti lamisahan, tatang. Ay Wayne, nakita ba anak ko? Sana mga bulsek. Ay, mabiit man laang, tatang. Ay nawaw, at ayaw mo ti cellphone mo kanya ka. Paragkunam ka di, kit matidtidan pa laeng. Ay basta, saan ang mabalin ang matidtidan iti kape? Wano magasgasan day ta a cellphone, tatang. Amuyo mat akagat-gatang ko lang day ta. Ano apay kami naging matang kay ti baro. Yung mabalimpay matidaan ang cellphone mo. Ay, agpada kayo iti asawa. Awan lat ibagayo, no di apay ngamin agim matang ka iti baro, kat mabalin pa'y magtisigod a cellphone mo. Ay nawaw. Sayang magamin ti kwarta may. Ay natatang, saan asayang tamausar kumot day ta a cellphone? Kumusta nga ay Mari Marlene? Nasaya at mariglo. Nagbayad ka din iti home credit, Mare. Tay monthly payment mo di mo liplipatan. Kinapudno na, agpasentro at itamare. Mapanak agbayad. Nasayat mat nga no kasta, Mare. Narigat mat no saan ka makabayad itang aldaw nagtutulagan tayo. Ka di mare. Di ka madanagan, tagod payer mat da tao. O sige, agpatuloy ako, mare. O sige, akan anad ka, Mare. Sa di natenda sa awak tatang. Nagpasintro man. Abay ka no. Gusto tinlanggag ko. Mapangkaragbayan iti home credit na. Lukasta. Home credit gayang tinaggapan ti baro ka cellphone na. Dito ti siyang ko sigurado. Di na pa'y mo't imbagbaga. Ngadda tilakad na ita. Nabisina ko nga gururay ti balon ko. Tagayam, awan ti mauray ko. Ang mga nalipatan na nga imbaga ng garak ko.
Naimbag lang ah. Tanagawid ak tatang. Mabit lang. Sabang kita sarang kita kanam. Agyaw nak tatang. Ngamuray sa amin. Kabaylak mo tagaw ah. Alangaw. Mangangga. Pasensya ka na. Diyak mo saan ka nagbalon. Lamok ko ba? Sak ko ba tinang itunod itibalon mo? Anong dagit ang kaldero, lakay? Paglutuak bagay. Agnagdak pa'y maniti kalapaw tayo, ibang ka. Tapno saan ako na mabanog ang magmag na tunggal agsapa kang malag. Saan ka din nga agtad-tad ti bubong? Saan yun? Tinarimaan ko di kalma. Kaano nga rod nga agawid ka dito'y balay? Sa anak pa sigurado. Yung mga no mabayagan na kaya. Adumag gamin, tinaskan nga ramidag. Itulod ka nga rodeng. Saan yun? Kundi tulog ka ba ila? Kabaylak mo. Mapangagit dito ni Nanay Sing. Tatangtanan nakakano. Apay mga insakom. Dagiti ka gusto mo Marlene anak ko. Ag naidak pa'y lang igay bangkag tatang. Sumurutak kan brandong. Anya? Nasaysaya at matlaang no ag naid kami iti asawak iday. Tapno matulungak matlaang iti trabaho na tatang. Anda ka diti parekot anak ko. Ah? Ay awan mo tatang. Sigurado ka. Kaslasaan ba't na normal tigas na? Anya asaan anormal mo ti bagbagam tatang? Di ka madanagan, tagawid kaming tulat ta dito'y balay numalpas ti trabaho mi. Ano kas na ti plano? Awan maramid ako na. Ala, mapangkagano na eh. Anya tararamidin ti bangkag bakit? Dituyak matin nga ag naid lakay. Anya? Tapno matulungan ka ah. Awan ti kuryente dito eh. Adamot ginatang ko a power bank. Guray ka ba? Makadlawa ko na. Ang mga anya tikat mo nga ibaga ka na. Si kakit dimot. Awan, anya kumangay ti ilimod ko kan ka. Ay, nalubat man ng ti cellphone kan power bank ko lakay. Agawid akpay laang ijay balay. Ay nawaw. Kat numalaman. Ijayak matlaangan ang maturog. Insapsapam ko ma. Kasanon numarabyan ka dito dala. Ay nawaw. Unay kan ayalakay. Amumot akabailak ti agawid uray rabii. Sa anak amabutangan niya. Ay, alang araw ta. Ngam agan-anod ka ba kada? Agyaman naklakay. Masapa akto inton agsapa. Ay lawa. Sige maga Marlene anak ko. Sumaga. Agyaman nagtatang. Apay mo't aramihin mo ti panagawin mo. Ado nga minti naramid mi ijay bangkag itay tatang. Ag-charge sakpay ita arabii. Kay, matulog kan dito ya. Wen, dito yakpay amaturog ita arabii. Taurayak ama-charge ti cellphone ko. Ay, naimbag lang ang taninayunak tinluto. Di unay pigsaan tatang. Ha? Kontrolin nyo ti boses yun. Apay ko ba? Amangan no adda makangag kada kayo. Ay lawa. Kasaladamat ilim-limang ang anak ko. Agrubwat akong tatang. Ay naturas na ya. Alas 4 iti agsapa. Ay, ika, nasaba pa may. Una, tapno sa anak ama initan tatang. Nagkape ka ka day. Agkape akto iti bangkang tatang. Luwapay kami, nabasapol ang masapa ka pumaro ha. Kas na ko nakitayan, diyak kaya ti mainitan tatang. Alang araw, pakirikip mo tininaw ha. Itay pa'y adi ka matagtagare, Glow, anak ko. Apay kaday. Ada nga minaawat ko at text na lang. Saan ka no matan nga agbaybayad ni Mari Marlin iti utang na iti home credit? Anya, Kan nabayag mo na sana limablabas dito'y balay. Diya kung makitkita nanang. na, sa dino kumangay tinapanan na.
Diyak mo nanang. Di na matrip-replyan dagiti text ko kan kuana. Ay kat mapan kan iti ay anda. Kasano no awan ijay nanang? Padasam lat ti mapan Narigat mag no agururay ka iti awan. Sapay nagan mo tinausar iti dayta home credit. Ay, day tangarod nanang. Amangan no ilamlamangan na kung dayjay ako mare. Ano ti masapol mo, Glo? Ada ka din ni Mari Marlin, tata. Abay, ada ka ti masapol mo kayong kuana? Ada kami naawat ko a text iti home credit. Saan ka numatan nga agbaybayad ti kumarik, tata? Sa dino ka di ayan na ita. Di namat kami replyan dagiti text ko kan kuana. Anda na iti bangkag na. Simburo kinila kayo na. Anya? So, may lagayang makayat na taglay ni Jay. Tanda magamatraso na king ka. Kaano pa yan na panijay, tata? No, dahon balagay. Imbay nirabe. Yung nasapa mo man pimanaw. Ay nawaw. Anya nga nga ti plano na iti utang na. Agar aramid na tamarlin iti parikot na. Mabalin ka diya kaduandak iti bangkag na, tata. Agsasaruno ngamin ti mauawat ko a text. Amangat nunagan ko ti madadaol no saan ang makabayad. Anya ter aramidem dito kay Mariglo. Ay nawaw. Painosente ka mat mare. Nalipatam samat ti responsibilidad mo iti dayjay a home credit. Ado ti mauawat ko a text. Saan ka matgaya man nga agbaybayad? Ay ikwa ngamin Mare. Naimbag kumaan o replyan mat dagiti text ko kan ka. Siyak pailaang mat ti mabannog ngay may dito'y bangkagyo. Pasensya kan Mare. Ilamlam mga naksamat tan mare. Ay pasensya kan talaga. Awan pa'y ngamin kwartak Mare. Ay saan ang mabalinti kasta mare? Panunutom ko maanagan ko ti inusar mo. No saan ka makabayad? Di siyak to ti kamatan ti home credit mare. Diyak amukan ka Marling. No apay mo't ngamin nga imutang ka pa'y layang iti day ta home credit. Tidakas na bay, nagan ti kumarim tinusar mo. Pangalaam nga ro din, ti pagbayad mo, Diyak amo lang kay. Agawid ka pa'y layang. Urnusan nyo kin ni Mari Maglo, no anya man ti parikot nyo. May pasubo pi man ti kumarim iti kastangar aramidot. Awan mat nga rod kwartak. Agdiskitar ka pa'y layang nga. Ibayan mo pa'y layang dagiti ginatgatang mga appliances tayo. Kung saan, itin mo kinkwana dahi ta cellphone mo, kung saan ka makabayad. Anya nga karo, kat agin uutang ka, di mo magaham ka ba ilang tagbaya. Awan ka diti kwartam dit alakay. Ay, pangalako mga iti kwarta, katawan pa'y mo't ti mailako. Mala, agawid ka pala, tapag saritahan nyo dahi ta kin ni Mariglo, di mo urayan ani kapitan, ti umay mangiguyod kin ka diti bangkag. Ala, agawid ka! No awan ti kwartam, itad mo kanyak day ta a cellphone, Mari Marlin. Apay ngay Mare. Katuan ta siya kung timang bayad iti balance mo. No saan mo pa'y anabayadan ti kagudwa, ngam agparigat ka matan. Itad mo kanyak ti cellphone, ta siya kung ti agbayad. Nagan ko ti madadaol iti kastangar aramidam. Di lang mabali na pagsaritaan tapay Mare. Ay, pasensya kan, Mare. Gamawaan ng tinas ka na pagsaritaan ta. Saan ka nagtungpal iti tulagan ta? Ilamlam mga nakpay. Nukas tati ko na. Anya ngay nga rod ti maaramida. Pasensya kan, Mare. Pasensya kan. Ngam kasla na awanan ti panagtalagkukan ka. Ipasubo nakpayan, Mare. Ay nawaw! Utang kat liklikan. Panagtalak iti may sa agayam, kat intay aywanan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti may sa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite.
agyaman kami, itiin kay panang tarabay.